Kaya ni mo? Kaya kay na. Sure, kaya ni mo? Oo. Bantay ka ha? Kaya? Ay, walay sakit. Sige, kaya na kayo. Sige. Sure ha? Sure, promise. Kaya gapon? Wala, uy, mura na gigitik. Ako na po daw. Sige. Kaya ni mo? Kaya. Kaya ni mo, ha? Kaya. Pantay ka. Kaya lagi. Edward. Okay. Bili kaya. Bili kaya. Isa ka man to. Bili kaya. Isa ka kayo. Isa, tagdo ka man ta. Bili kaya. Uy, nena kay sweldo? Yamete kudasai. Ah, wala lagi. Pero nakabali man ko. Nagsige ko ganina. Dali, ato to sa kwarto na. Miss, tagpila. 3K lang. Oh, sige, pero patanawas ako. One, two, three. Ready na ka? Ready na ko. Hinay-hinayan lang, ha? Oh, sige. Tagkuha. Tag 3K ba yung usa ka buhok, ana? Tagko kayo, no? Kung ano eh. Oh, ngayon karon lang man ka. Traffic. Maulong salon. Simutas ako. Sabi mo na ni. Mura magkinain. Okay, salon. Taya lagi. Ready? Oh. Magtagnaan na ita. Sige, sige. Kanya, na ako'y premyo sa imo ha. Pag matag-anan ni nimong tulo ka sudan nga wa pa naluto. Nagkanta kang 500 unya. Oo. Na kay tupap sa lirap unya. Ready, ready. Sige, sige, sige. Game, game, game. Sama ni. Napadi ka sa... Kini? Sana. Karning baboy. Oh! Gagaw mo si mo. Uy! Alang nga ko pa. Very good. Kini. Kini. Mau-mao ni sa imong forma. Yung nani po kalain-lain mo. Hotdog. Unsa? Sa ta. Juicy. Hotdog. Hotdog? Hotdog. Dog. Very good. Hotdog. Last na lang yun. Oh, ma-perfect na kidney. Kini. May usa baragon. Uy. Burito naman eh. Kailangan gani. Pastusa pa ni mo eh. Kaya magbilang ka dyan sa lamisa. Bulad man ni. Tanawa, oh. Bulad, oh. Bulad, oh. Sige. Sabaw ko bulad. Oy, di. Oh. Ang imong ex-dino kay diha na nagpuyo sa pikas kanto. Ha? Kinsa? Katakong dakong lubot, dakong tutoy, puti, o niya katong ingon ka nga lamion. Si Aiko. Nagkahinong pag-iday ka, ha? Ha? Diyo nalimtan? Hoy Mari, kumusta mo sa imong bana? Away-away na pod mo? Da, naglagot ko sa kumbana. Kalamira buwagan. Ngano naman pod? Kakapoy ninyo, oy, sige na mo bigil-bigil, oy. Alangan, nakadaog man gud siya free trip to Hong Kong. Good for two. Kanang nagdudaron? Anya? Ay, ang amaw nilarga gikaduha. Wadyo ko uban na. Bugat po na imong bana, no? Ay, mga dol, mo na ni. Ang nipalit sa atong silong og tinted sunblock. Ano sila, mga guwapa. Ano pangalan niyo, ma'am? Arlena. Single or nice sidecar? Nice sidecar. Lisa with sidecar. Joy without sidecar. Seram ni tita Sarong. Seram ni tita may collagen pa Ulalala Umaga, gabi Gumaganda seram ni tita Lisod kontra tahon ang taong bakakon. Kay ang tinuod, ilaharang baliktaron. Umaga, gabi Gumaganda seram ni tita Seram ni tita Hi guys! Gusto ba ka magakwarta gamit ang imong cellphone? Basta pa ginapaabot nimo, iprenda na! Opo,
Sa una, pick lang iyang gusto sa kuha. Karon, pick na nako. Mi, pagkaksa ko, mi. Nagsirong pa ko. SS, ay na good. Nanagkilain. Paila lang ka nakilaki. Iba nagsirong pa. SS. Ay na good. Nanagkilaki. Sige na, dali na. Tik-atik po dyan kayo na ay. Ay na, tik-atik ko ay. Tik-atik po dyan ka. Kabalo ko nakilaki. Kibaw ko. Ah, ano man? Mugakos ka rin. Gagas! What? Dali, gagos! Gagos ka dili. Gagos dayon. Pakadali. Tuyo ba? Lubot man ka. Wala ko ni. Salang go. Mukha ni mo eh. Asa man ka? Joy. Tawhana gini. Oh! Ganun ka na naman gani uli. Unsa namang orasa? Muli na kag mukhaon tawhana ka ha? Uy, nilibot! Ang say gusto mo sa danon? Masahiyon ta kaon niya. Bang angay dayang takalupain mo tunggal sa kalasahan ko maglabi pa di ba'y panong baslo mahalam do sa tahinang ko walang magniat ako pindahan no sabab maglabi pangandul makamu siyang kasilasan abot ski Wala na ba kay kwarta? Unsa pa ginapaabot nimo? Pangutang na. Oy, love! Buntis ko! 4 months na! Yes! Papa na ko! Yes! Yes! Di ba? 2 months pa man ta nagkauyab. Oo nga ni. Pero ikaw man pod ang last. Daddy! Sure ka? Sure, promise. Kaya ko to. Dito ba oh? Sige na! Kaya? Kanipisa na. Okay, 1. Ay, Agay! ano buko-buko eh. Pagkitaw. Okay ka? Kira ko ayaw. Ha? Pilot ko ano niya pa kita eh. Di ako ba? Ako na ba? Ikaw? Okay, ano buko-buko eh. Ay naman na. Sige. O nga ha. Ay, tabulin yung mata, tabulin. Ay, oh, sorry. Okay. Ready? Ago. Oh, kaya na ni mo. Ikaw Kaya? pa, oh. Kagaya, oh. Dagkan kay tatuloy ko, do. Okay, ready? 1, 2, 3. Oh, ang sakit! Tita, gimahal bagid ko nimo. Siyempre, ba na bayata ka? Happy ba ka nako? Uuy, ba na good ta ka? Oh, masin binuangan ko nimo. Natural. Siyempre, ba naman ta ka?
Ni payan ako, uy. Murag mao ni gid ni pa. Sa wakas. Ha? Saan? Sa wakas, girl, nakauyab na yun ko. Hello, guys. Ha? Sukad-sukad ka rin pagkakauyab? Idara naman kay ka. Mau lagi, girl. Kapalo baya ka nga. Stricto kaya kung bana. Uy, tita. Mananagat dito yung papa? Ay, oo. Mananagat yun akong papa. Ta, kuyawa good. Kuya ko ito kung papa ka, Pludi. Kay taas kay tugutong. Mutungan na lang ko ng isda. Pero kung papa, wa pa. Unya, asa man yung papa ron? Akong papa, asa? Oh, Awantod ka ron, missing pa. ilang mo siguro to. Uy, tita. Uy, Kap. Uy, balita na ako. Wala daw ni mo gina-istorya imong kaugalingon. Kap. Tama lang nga di na ko istoryahon akong kaugalingon. Ah, murag naayo na siguro kasi mong pagkaaning-aning, no? By the way, nga naman. Kay baw ka, Kap. Oh, Nag-away, manggod me. bunot sa ito. 不明白，我要的爱会把我宠坏，像一个小孩陷在你怀里怀。你要的爱不只是依赖，也像个大男孩，偶尔也会傻，宠我自由自在。不明白。我要的爱会把我宠坏，像一个小孩站在你怀里怀。你要的爱不只是依赖，也像个大男孩，偶尔也会傻，宠我自由自在。